Nga oy. Pakakurbahag hawak oy. Muna sa ginawa di kong ipit sa kuwaan. Nga oy. Bugluhag lubot oy. Nga oy. Si mining ko yan na pwede ang virus ni Dungkoy sa kalibutan ba? Si minatakdan man ko sa mananap. Nalibat naman akong mata. Nga oy. Dili na dyan maulian ba? Medyo naipit na dyan akong kalimutawan ni. Aperting ipit ta oy. Ala! Nga oy. Si Majlusi! Majlus! Ako imong gitawag? Majlus! Nabuang man siguro ni tawhana. Kinsa imong gitawag, uy? Majlus! Nabuang na ka diha, di ko silos, uy. Animal! Dili man din si Majlusi. Pasahiro man din. Yate. Natakda na hinong kong Dungkoy ani. Nabuang dugoy na tawhana? Animal ning dagan na. Dam, sakay ka, Dam. Di ko, uy. Ako palang imong driver. Kalawog ka uning bayana. Dam, nagapromo ra ba ko? Basta gani babae nga sexy. Libre ang plete. Unya ang babae nga sabi. Natural, doble ang plete. Sakto ba siguro pangutok ng tawhana? Pero, layo-layo pa untok ng bakliyo nun? Naa siya'y motor. Namasahero siya. Tapos libre pa. Masakay na lang kahapon niya. Woo! Ya, Dam. Saman, sakay ka, Dam? Masakay kumigo. Libre man ka ha. Libre ra, Dam. Pero, wait lang sa aha. Kaya to sang itsik ang imuhang body vital statistic. Kung makapasar ba ka sa sexy nga promo ba? Kailangan ba daay na? Kailangan pa na, Dam. Di, kapkapan na Uy, kita. anong kapapan man ko nimo? Kalawgaw para mahikap na kung imong lawas ba kung naabay mga kurba-kurba. Ay dili na pwede. Aw, og dili pwede. Aw, saman, musakay ka o dili kay ato na ko. Ay na lang kahapon no. Layo ra ba to? Sige migo, kapkapin na lang ko. Kung masiksi, libre plete. Lawgawan ni mo, Dam. Oy, nara man binabi. Kapkapan na tika. Bidambe atong Dam. Nga oy. Pakakurbahag hawak oy. Muna sa ginawa di kong ipit sa kuwaan. Nga oy. Bugluhag lubot oy. Okay na migo? Okay na, Dam, sexy kay ka pero napay kulang usa. Unsa man? Dildo chick. Unsa man amigo? Ganihara man ka kinut-kumot migo? Sorry kayo, Dam. Okay na migo? Okay na, Dam. Tara, biyahe na ta, Dam. Let's go, Dam. Let's go, Dam. Ay! Wait lang sa Dam. Naapoy nalimtan. Before ta mo larga. Kailangan imo sa naitawad imong seatbelt dira. Nabuang mo siguro ni tawana. Unsay seatbelt ba? Di ba ka na seatbelt? Nara na sa sakyanan? Naa sa sakyanan ang seatbelt, Dam. Pero direpod sa akong motor, naapod ang seatbelt. Asa man yung seatbelt ni mo diri migo? Dara ang seatbelt tam oh. Palihog ko sim kamot tambe. Mao na seatbelt dira. Safety ka ana, Dam. Unya tara, Dam. Larga na ta, Dam. Unsa man yung tingko ang tawana? Gitagip-tip. Wala siguro ni ligo-ligo ay. Pero sige na lang. Libre man. Dam, tubag na dira, Dam, saman. Nakaporma na ka, ready na ka, kay mularga na ta. Ibalik ni mo sang kamot direbe kay mahulog ka, unsa man ka. Saman, Dam, larga na ta, Dam. Wait lang sa amigo, wait lang sa amigo. Ngano man? Maglakaw na lang ko amigo eh.
Kalaugaw dam nga no, magbaklay makadam nga. Libre naman yung priti ani dam. Kuan manggod migo. Okay ra unta to ganina imong tingko gitagip-tip ra. Pero karon, no, tanawa ra da basa imong ilog, bantog ra na ni mahong birok. Aligo lang sa dito migoy para na kay pasahero. Animal.